Mintabok kagong kapi ka sa ilong mga bayot sa laing province gahapon mga bayot ug kani mo iyang gipamalit. Yes mga bayot isda ni siya diri sa katubigan mga bayot gubikan kay wa man puy dagat-dagat diri mga bayot nga kapamasulan. Klaro man gyud po kayo mga bayot nga dagko-dagko pa ni sa pait-pait ug pantat mga bayot no kay layo ang gipalitan sa akong kapika sa ilong ani. Ug panghimbis-himbis lang mga bayot kiri ra kay na siyang silingan unsa may gamitan ng kubalon nga kamot dira og dili mo karwas. Kanang mga na sa alandra mga bayot ato na siyang gunting-guntingon kay di man pud sila mukaon ani gapil. Tulo-tulo ni kabuok mga bayot niya dagko-dagko gini siya mga bayot gumikan kay money oy gamito na mo niya mo'y handa-handa mga bayot karong satik man silang lingwahe mga bayot pero sa tuwa murag Semana Santa man siguro na mga bayot kanang mga panahon na mga bayot mo na panahon nga magdungagay may diri og mga itlog mga bayot kato mga dikolores bitaw mga bayot nga ipangpakog ng isig kaulo anang itlog mga bayot og kinsa toy unang mabuak mga bayot perpilde unya usap ni sa mga recipe nga kung buhaton mga bayot oy ihanda na mo mga bayot and magluto-luto na sila mga bayot og luto bitaw mga bayot nga daghan kay pangsagol-sagol nga mga dry fruits mga bayot mo na handa nila diri mga bayot no ako na siya gigutad-gutadaan mga bayot lami gid siya color mga bayot o lami pugani siya sabaw mga bayot og lami pugani siya lutoon mga bayot lami po ni kanon mga bayot kay tamis-tamis ni siya mga bayot kay klaro magid kayo mga bayot kay fresh pa ni sa ko ang dagway gikan diri mga bayot sa mong panimalay nga among gipuy-an mga bayot padulungan ni nga gipalitan sa akong kapika sa ilong mga bayot murag 1 hour gid mga bayot og sakyanan mga bayot og magbas-bas man gani mga bayot ay bas nga sulod dito mga bayot gumikan kay province man gid mga bayot unya mas bulo barato man gud dito mga bayot kumpara diri mga bayot no unya ini kuha gid nimo ani dito mga bayot makapili ka mga bayot nang galangoy-langoy pigid mga bayot og dili fish pan mga bayot dili pud siya aquarium mga bayot kung dili tubig yun dito mga bayot nga lake ba unya dagko-dagko ning gipalit sa akong kapika sa ilong mga bayot tulo ni kabuk mga bayot klaro magyud kayo mga bayot ang isa ani mga bayot iyang ihatag sa igsoon mga bayot ang kading duha mga bayot man akong gigutad-gutad mga bayot i-reserve ko ring uban mga bayot kay di man pud ni maatol lamog kaon mga bayot kay kamera man pong tulo diri mga bayot ikaupat sa karina nya iskarida di man pud mohab-haba ning kalanuna ang ilang pagluto ani mga bayot tubig ra mga bayot na butangag asin mga bayot og butangag kanang unsa to dill man siguro mga bayot then butangan mga bayot og liso sa paminta dayon durog nga paminta og turmeric powder mga bayot tinanaon ra nako ni pagluto mga bayot di na nako ni butangan og lain mga bayot kay mora na ilang mga prinsipyo diri ba sa manginanang mga okasyon mga bayot tinas lang mukaon mga bayot og mga karne-karne nang adlaw mga bayot no before na ko na ibutang sa cellophane mga bayot ako sa ning timplahan daan mga bayot niya asin ra ko ang gibulubot dira mga bayot aron okay ra gyud kay na siya pag magdugay dira sa refrigerator mga bayot kay di lagi nemo ni maatol pug kaon gingnan ako kung kapika sa ilong aron mapuslan ka din hala bingatan na din hanang cellophane kay akong ipanghagbong ni nga ko ang ipang slice actually mga bayot hinoffer na akong kapika sa ilong nga siya kuno maghinlo-hinlo siya magutad-gutad mga bayot no niya paglantaw na ako niya mga bayot murag kiwa magyud kay mga bayot maapil man ang kanok ko og slice niya mga bayot gingnan lang nako siya og ako moy buhat na gumikan kay kaning ni mga trabaho mga bayot kana ako makagupa nga itlogan mga bayot murag dili gud sila anad inaani mga bayot gumikan kay maski pag medyas gani ana mga bayot hantod karon mama pay pangipangitaon og asa ng pikas pero papangitaan na sila banchikos tapos mga bayot maskin pag di na manampit og ginahan mga bayot og asawa mga bayot makakitaan na sila pero bahay na ning panimalay mga bayot magluto-luto mga bayot klaro pagka-istorya mga bayot kana kung kapika sa ilong mga bayot palutuwa lang na siya mga bayot og itlog mga bayot palagaa mga bayot murag di gina mabuak pero lain gani mga bayot nga kalanon nga imong paluto niya recipe mga bayot sudan-sudan mga bayot di gyud nakaibalo partner man gyud pod sa Ginoo mga bayot no may siya mangita og kwarta mga bayot pero di siya maayo mga bayot og luto-luto unya kani iyang asawa mga bayot nga kusinira man pug panagway mga bayot maskin pag dili kusinira og panimpla mga bayot murag kiri ra magyapon kaayo nako mga bayot bisag asa ko ibuta bita mga bayot ay ako na lang pud ning slice ning usa mga bayot no ang katong usa mga bayot wala na ako gyapilog slice mga bayot kay kuhaon kuno to sa kuang kagupa pud mga bayot o ako ang sister-in-law og mga dawa pero hinlo na tudaan mga bayot no sila na lang mag-slice ato mga bayot ug unsaon nila pagpurma ng ilang pag-slice mga bayot din nilang lutuon rato nito mga bayot karong satik lagi sila lingwahe mga bayot din Semana Santa sa tuwa aron gid makita ninyo mga bayot ug unsa gyud porma aning kaunuran mga bayot daw i-zoom in ako ni dire